ka mga babaeng giilang notadong mga mangunguot sa Metro Cebu na sikop sa Talisay City Police. Ano ang report ni Femari Dumabo? Napasakaan na sa pipila ka count sa kasong theft sila si Juvie Hilot, 22 anyos, ug Maria Cristita Suliano, 25 anyos nga mga mulupyo sa dakbayan sa Subo. Mato di Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, hepe sa Talisay City Police Station, nga nasikop ang duha nitong weekend. Nasakpan silang nakabiktima gawa sa usa ka mall sa barangay Tabunok sa dakbayan sa Talisay. Daling narespondihan sa mga nakaruving nga mga pulis. Na-recover sa posisyon sa duha ang nagkalanlaing ATM cards, identification cards, kwarta ug cellphone nga gituohang gikan sa ilang mga nabiktima. Upon checking sa ilang background, ma'am, daghanan na sila og mga record of arrest, previous arrest nila, the same offense kining pickpocketing theft. Apil na po ng budol o pickpocket. Gingusgan sa kapulisan ng kampanya batok sa mga kawatan aron dili na makabiktima panahon sa daghang mga tawo nga magtapok-tapok, ilabi na sa kalihukan sa politika ug sa adlaw sa piniliay. Almost every day ang isigkapikas nga partido naging mga scheduled rallies, daghan na magtapok nga mga tao. So nato sa part sa itong kapulisan to prevent aning mga criminals nga inaning nga mga modus nga mga kaigo during sa scheduled rallies, man atong gipang identify. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.